Start na po. Sugat ba sa sinugdanan, ikaw gayon ang tinapanon. Sa panahon na Mabungahong kagabhion mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa laing higayon maka-live ta. Praise God. So, kabalo na mga igsoon, pwede na ito mag-start og share. Ako saan mag-share na ko. Salamat sa Ginoo. Kumusta mga igsoon? Na medyo nalita, alas 9 na kapin. Sinsya na, busy. Pero ang importante, makapamalandong ta sa pulong sa Ginoo before ta matulog, before ta mo pahulay igsoon. Nindot ning mamalandong tauna sa pulong sa Ginoo. So mag-share sa ako diri mga igsoon na. So this time we have 34 viewers, 35 viewers, no? Ako na yung shout out ang 151,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Abante na mga igsoon. Again, mag-share sa ako dali. Praise God. Shout out, Brother G. It's Otalom. Brad, nakas akong prayer. Abante da. Shout out, Brad Joy. From Sandingan, Loon. Silingan na sila. Sharing my igsoon, and this time we have 70 plus viewers na tahapin na 100, no? Okay? So, anyway, dili sad kay ko mag-shoutout. Pasensya naman na nagtanaw from Saudi, mga OFW, general na ko, no? Tanang mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents. No, ako lang yung general mga igsoon, kay gabiin na, laom ng gabiin, madugay ta ba, no? So, shout out tanan nga mga viewers, mga followers and subscribers. Thank you so much. And again, sa wala makabalo nga naata YouTube channel na niyo makita ang link ani nga caption sa live na to. Pwede ra niyo i-click din dalhon mo sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon gyapon, no? And again, dili sa ko mag-shout out, no? Kay no, laom ng gabi, no? So, medyo madugay niya ta ba? No? So again, ako lang ning i-general tanano, tanang nagtanaw dia Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, no? Maayong pagpaminaw. Salamat sa pagpaabot. Shoutouts tanang mga piniriso, tanang mga inmates dia sa lain-laing prisuhan, tanang mga jail officer, tanan-tanan, mga warden, mga kapulisan diha, mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, mga military, tanang mga security guard, tanan-tanan, no? Shout out og salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa higayon ng inyong gihatag sa Ginoo. This evening atong topic igsoon is about alignment, no? About our decision nga kana bitong kinahanglan gid siya musibo sa balaang kasulatan, musibo sa kabubuton sa Ginoo, or kana bang na-align jud siya bang atong action, ang ato ang effort bitaw nga natay gustong himuon or natay ambisyon, pangandoy or plano
siguraduhon ginato nga ma-align sad siya sa plano sa Ginoo. Kay the truth is this, kung kita-kita ra igsoon ang magplano, ato-ato rang gusto, ato-ato rang kabubuton, nay dakong posibilidad nga ihatod ta sa kalaglagan hinuon imbis nga adto sa hayag nga kaugmaon. So mao na itong isgutan karong kagabion, and then ako mong gi-encourage nga just mention your friends and loved ones here in the comment section. Who knows, one of them na kinahanglan ani nga message, no? So i-mention sila igsoon ani nga comment section, and of course mas maayo i-share nato ang pulong sa Ginoo igsoon. Maayo ni mao ni nindot ipakatag ang mensahe nga maghatag og paglaom pulong sa Ginoo kaysa mga libak, mga chismis, mga unsam nang imarites diha, no, mga kinabuhi sa ubang tao, no. Nindot ipakatag ang pulong sa Ginoo kay makahatag og paglaom, maghatag siya og kinabuhi, maghatag og giya kanato, og sigurado nga ihatod ta sa, of course, hayag nga ugma, no. Naay gitawag og right direction kaning pulong sa Ginoo. Amen. So this time naabot na ta og 126 viewers. So daghan dag mananaw diri no ingarong orasa kay paspas ba, no? So miss you brother, masulubon ko, salamat kay nag-live ka. Brad, nakasong prayer kanunay abante na yo gol diha. No, palangga kas Ginoo. Okay? So di sa ko mag-shout out no again kay laom ng gabi, maybe tomorrow. Praise God. So mag-start na tawag ampo. Let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord, atong i-welcome ang iyang kalayo, di ba? Kasabot ang uban abi nagkalayo nga physical, no. It's the presence of the Lord atong i-welcome. Ang Holy Spirit ato siyang i-invite igsoon, knowing that without him we are nothing. Dili nato matugkad, masabtan, mapalawman ang pulong sa Ginoo. Bisan pag unsa ta ka bright abogado, but no, dili nato na siya ordinaryo masabtan ang pulong sa Ginoo. So we need heavenly guidance, we need heavenly wisdom, we need the power of the Holy Spirit to manifest for us to interpret bitaw nga mas more deeper pag yun, mas mapalawman na to ang pulong sa Ginoo. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another great privilege, Lord God. Another blessed opportunity, bag-ong kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord. Dili tanan karong taknaan ay higayon nga mamalandong sa imong pulong. Apan salamat kay gitagaan minimog baglaing kahigayunan, Ginoo. Apan sa dili pa mi magpadayon, Lord, unas tanan susiha mong kasing-kasing. Kung naa man kay makit-an sa mong kasing-kasing nga wala mi makabantay, wa day ka nalipay pasaylo ami, Ginoo. Himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo, nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing, madinawaton, mapainobsanon, willing mo dawat og correction, willing mo dawat og tambag. Labaw tanan, Ginoo, willing mo sunod sa imuhang pulong, Ginoo. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin, diha sa pagsunod na ang milagro. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong mensahe karong kagabion. And tagai kami kaalam nga langit nun, kalinaw sa mong nahuna, og divine protection also, Father God, nga walay makasamok ka na mo. Walay distraction sa kaaway, in Jesus' name. But I pray and I declare it, Lord God, nga mahimuming victorious tonight, Ginoo, as we meditate your word. And Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, kutob sa makakita, makatanaw, bisan asang dapita ni maabot, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati, Ginoo, imong hikap, ang dihog nimo, ang lihok sa Espiritu Santo, masinati kanamo nining kagabhion. Salamat sa kadaugan, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Tugo na kanak. Pwede ka magluko din, anak. Ako lang ako. Naam ko na akong anak, aning tungod ba? Natulog. So, chill lang ka din, anak. Ayaw lagliho ka. Kaya again, mabungahong kagabion, mga igsoon. Praise God for another blessed opportunity ngayang gihatag ka nato. So, let's start. Okay? So again, sa mga dili aware nga nanata YouTube channel, tanawa lang ang link na diya sa ang link na sa nasa caption, no?
mas madali ninyo igsuon og tan-aw ang atong mga live ba kaya ako mang gi-upload nya mas masunod pag yun. Based ni sa nag-request, no? So nagbase lang ko ba kay ako igsoon dili man ko ganahan maghimo-himo ko kay kanang YouTube YouTube channel kay kanang kuan bitaw. Hustle daghan ko gi-upload, no? Nya naabi ay mga trabaho pod, no? Natay mga responsibility every day. So mura bitog hasulan ko pero daghan man nag-request nga once ma-upload daw maghimo daw og YouTube channel, mas madali ang ato ang madali bitaw nila makit-an unya aside from that dali nila ma-download, ma-save, no? Masunod dayon ba, no? So mao na nga nata YouTube channel igsoon inyong makita ang link diha sa caption ani nga live. Let's proceed, let's go. So simple ra kay ni mga igsoon nga mensahe, mubo ra ni karong kagabhion. Pero dako kay nig impact sa matag usa nato igsoon kung ato ning mahibaluan or ato ning makatunan. So akong basahon diri igsoon ang Panultihon 3:6, okay? Panultihon kapitulo 3 bersikulo 6 matud pa ni Haring Solomon. Ingon siya, hinumdumi siya, okay? Sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Again, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan ka niya sa matarong nga dalan. Mao nag-ingon ni Solomon sa sa Panultihon, Panultihon 3:6. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, no? So nining kagabhion igsoon, ako lang juning palapdan, palawman igsoon. Ang gusto ipasabot ni Solomon, ingon siya, sa tanan daw natong mga dalan, ilho nato siya or ang diri is hinumduman nato ang Ginoo. Why? Because He is the way. John 14:6, Jesus is the way. Siya ang dalan, no? Kung ato siyang i-acknowledge, kung ato siyang i-invite in our every decision, tultulan ta sa saktong dalan, no? So, ang ingon sa English ani igsoon, in all your ways, tatanan nimong mga dalan, acknowledge Him, and He will direct our path. So, tagaan ta niya og sakto or maayo, perfect direction, no? Tagaan ta, ilid ta ni Lord sa saktong agianan, nga ihatod ta sa kalampusan, ihatod ta sa kadaugan, ihatod ta sa hayag nga kaugmaon, kana igsoon. Kung ato siyang ilhon, kana kung ato siyang gi-acknowledge. So mangutanaw, Pastor, unsa man gyud buhaton? Ngani ni section ang gusto na kong ipaabot ninyo. No? Nga daghan magunang utanan na kung Pastor, unsa na to pagkahibalo kung ang amuang desisyon, amuang action, ang among gusto, ang among pangandoy, ang among plano, ang among ambisyon, kabubuton gyud ni sa Ginoo. No, so naka-receive kog daghan kayo ingana nga mga pangutana unsaon pag-ila. Pastor, unsaon pag-ila, unsaon nga makahibalo ko nga kaning akong gilaktan mao na ba gyud ni ang kabubuton sa Ginoo. Nga kaning akong karelasyon mao na ba gyud ni akong God's will. Nga kaning akong desisyon, Pastor, mao na ba gyud ni ang gustong may tabo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Daghan kay nang utana nako ana mga igsoon. No? Apan ingon si Solomon sa Proverbs 3:6, no? In all your ways acknowledge Him, no? Kay ilid ta sa sakto, no? Kay once atong i-invite si Lord, i-acknowledge si Lord, kanang mag-agad ta sa iyang kabubuton igsoon. Sigurado nga dalhon ta sa saktong agianan, dalhon ta sa saktong dalan igsoon padung sa kalampusan. Now, mao ni igsoon ti man igsoon. According to the Word of God, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word was God. Listen, ang pulong mismo Diyos, no? So mauni ang atong right direction. The more we meditate the Word of God every day, night and day, mamalandong ta, magbasa ta, magtuon ta sa pulong sa Ginoo, atong gitugutan ang Diyos nga makigistorya nato. Nga naman, tungod kay ang atong gibasa pulong sa Diyos. And the more we spend time reading the Bible, igsoon, the more we allow God to speak to us by His Word. Amen? No? Sa dihang magbasa ta sa pulong sa Ginoo, the more, kabantay mo isa igsoon nga magbasa mo Biblia nga makahilak ka, murag na something mo hunghong nimo, murag na something mo expound sa imong unahuna. That's the Holy Spirit igsoon, no? In other words, mga igsoon, for us, para makadiscern ta, para makabalutan ang atong plano, atong kabubuton ba sa Ginoo, situit, nga na-align ni sa iyang pulong.
Kung ang imong desisyon, igsoon, ang imong plano, minggawas ganina sa Biblia, sayop yun ka. Ngunit man igsoon. Again, kung ang imong plano, ang imong desisyon, igsoon, ninggawas ganina sa Biblia, ninggawas ganina sa pulong sa Ginoo, ninggawas ganina sa balaang kasulatan. Unsa man ninggawas, pastor? Ninggawas ba? Wala di amisibo. No? Kung wala na misibo, bot pasabot, imo-imo ra na. Ug once imo-imo ra na igsoon, dili gyud ka ihatod ana sa kadaugan o kalampusan. Posible nga ihatod ka ana sa kalaglagan. Amen? Mao na niingon din si Solomon, in all your ways, acknowledge Him, si Lord. No? We must acknowledge Him. We must acknowledge His Word. Ang iyang pulong, atong una-unaon igsoon. No? Atong una-unaon atong decision. Uy, naaba ni confirmation sa Biblia? Kani akong himuon nga plano, naaba ni confirmation, no? Sa pulong sa Ginoo. Kani og ako ni siyang sugton, unsang po'y giingon sa Biblia ani. Kung manguyab ko ani, ning sibo ba kani sa balaang kasulatan, no? Kay daghan na ba kayong nagpa-advise nako, ningingon sila, Pastor, unsa may imong ika-advise nako, Pastor, mauna ni siya, Pastor, akong giampo, dugay ra. Akong giampo, dili ko mo judge sa, pero ako lang basihan ng balaang kasulatan, okay? Daghan ninduol nako igsoon miingon. Pastor, unsa may imong ikatambag nako nga mauna man gini ako nakit-an, Pastor. Gwapo, naay trabaho, unya buutan, way bisyo. Okay? Pero lang, Pastor, wa siya nangalagad sa Ginoo. Pero lang, Pastor, kanang wa siya panahon sa Ginoo, kanang wala siya relasyon sa Ginoo. Yan ang utanan ako, Pastor, unsa man ni ako baning sugton nang uyab man, pero mao ni akong giampo, Pastor, nga karakter. Igsoon, paklia imong Biblia. Ayaw pakatuga imong Biblia. Amen. Ayaw pabog-abugi imong Biblia, kung imong Bible na sa imong cellphone din i-search diya. No? Makabasa ka na igsoon nga, do not be equally yoked with the unbeliever. Ayaw pakighiusap, pakiguyon sa mga dili magtotoo. Once mo gawas ka na igsoon, din dili gyud na kabubuton sa Ginoo. Once gani mo gawas ka na, once ang imong gikarelasyon igsoon, wala musibo sa gisulti sa balaang kasulatan din, imo-imo ra na, dili na kabubuton sa Ginoo. In other words, mga igsoon, sa imong desisyon, wala nimo gi-acknowledge si Lord ana. Si Solomon ning ingon igsoon, in all your ways acknowledge Him. Ways and decision pareha ra na. Ibutan ta lang atong usbon. In all your decision acknowledge Him, and He will direct your paths. So, the best way to acknowledge Him, to acknowledge God in our decision is to meditate His Word, to open our Bible, atong tan-awon og unsa ba ni sibo. Daghang ning duol na ko, Pastor, tabangi ko iampo kay gubot kay ming relasyon. Ako mangutana una mao ni. Kinsa na imong uyab igsoon, Kristohano na dili lagi, Pastor, o kana sipiat na. Imong pilmiro pa lang desisyon, sipiat na. Ayaw lang mo kasuko nako, ako lang gisulti ang balaang kasulatan. Dapat kita mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo, ang ato apong karelasyon, mga anak sa Ginoo. Kuha ninyo. Okay? Dili mo hatag ang Ginoo igsoon, ug dili pod anak niya. Amen. Bisag buutan pa na, gwapo, unsa man na trabaho, ang pinakadabis, anak sa Ginoo. Pangutana, nangalagad ba siya sa Ginoo? Uyab ra na, igsoon, lahi na nang mag-uban na ginmong tudangtod. Diha manggawas ang tinuod. Lahi jud higugmaon igsoon kung naay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Kay dili siya mahimong babag kung dili kaabag nimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Again, igsoon, balik ta sa word. Mao na ning ingon si Joshua, igsoon nga ayaw ibulag. Okay? Ang basahon sa balaod. Asa man na makita itong balaod? Balaod sa Diyos. Sa iyang pulong. Now, ingon si Joshua 1:8 nga mamalandungi ni basaha kini tun-i ni adlaw o gabi. And then sunda ang gisulat ni ina ni ana igsoon kung imo nang sundon ihatod ka sa kauswagan. Amen. So mao ni ingon ni Solomon igsoon, in all your ways, in all your plans, in all your decision, then acknowledge Him. Acknowledge His Word, no? Paklia sa daan ang Biblia. Again,
paklia, ukba sa daan, basaha sa daan ang Biblia kung ang imong plano, kung ang imong ambisyon, kung ang imong desisyon ning sibo ba sa pulong sa Ginoo. Kay kung wala na ning sibo, it means ning gawas na sa pulong sa Ginoo. Once ni gawas na sa balaang kasulatan, igsoon, dakong posibilidad nga bisag maayo kay imong plano, bisag nindot imong plano, at the end of the day, sa katapusan, ang ending ana, madisappoint ka, ang ending ana, ihatod ka sa kalaglagan, nga naman, wala man diha mag-uban ang Ginoo. Wala diha ang pabor sa Ginoo. Wala diha ang panalangin sa Ginoo. Nga naman, imo-imo raman na, nihimo kag desisyon, nga walay alignment sa word ni Lord, nga wala resibo sa pulong sa Ginoo. Igsoon, isip mga Kristohanon, followers ni Jesus Christ, nagsunod ni Kristo. Muna itong timan siguraduho na to nga tanan na tong plano o desisyon ning sibo gyud sa pulong niya. Ning sibo sa balaang kasulatan kay mao ni manual na to, mao ni itong giya. No? Niningit-ngit nga kalibutan nagsilbi ni natong mapa nga dili ta masaag, dili ta malipat, dili ta ma-disave. Amen, sa kaaway, dili ta mailad. Dili ta dapat igsoon balik ta sa word ni Lord, no? I-acknowledge na to si Lord, iyang word, igsoon, before making any decision. Why? Aron, sige, ingon diri. Aron, sa tanan mo, aron tultulan kaniya sa matarong nga dalan, no? Tultulan kaniya sa matarong o sakto nga dalan, padulong sa hayag nga ugma. Kay, abi nyo may igsoon, ang yawa, igsoon, as what I have said, igsoon, sa akong mga previous live before, the devil himself, according to the word of God, the devil himself can disguise as an angel of light. Unsa may sabutan na? Bisan daw si Satanas, pwede siya mahimong anghel sa kahayag. So, in other words, si Satan, ang yawa, nga demonyo, ang yawa, jud kayo igso, no? Kaning yawa, raw, pirti jud ni siyang yawa. Yawa, gini siya, no? Wa siya ilaing himuon, kung dili ilaron, tamangingilad ni, no? Bakakon, igso. Deceiver, no? So, ang yawa, igsoon, since the Bible tells us this evening, pwede siya makadisguise as an angel of light. It means, igsoon nga, sa Bisaya, pwede siya mahimong anghel sa kaayag. So, in other words, pwede siya mo-offer og opportunity. Mo-offer siya og agianan nga. Nindot kay tanawon. Tempting kay ba? Kasabot mo, tempting, makatintal. Maunag yun ni. Uy, maunag yun. Hala ka, guwapo, guwapa. Kaniya kong ganahan. Mo niya kong type. Mo niya kong giampo. Dugay na, timaning ang yawa. Maminaw po na sa pag-ampo ni mo. Mauna nga para di ka maila, dapat rooted ka, grounded ka sa word ni Lord sa Biblia. Amen. Kay ang yawa, igsoon, sama, pwede siya mahimong anghel sa kayag. Pwede siya mag-offer na to og mga nindot kaing dalan, igsoon, agianan nga. Daw sa sinugdan atong makita nga, maunagid ni, naagid mi hayag nga ugmaan ni, maunagid ni kay afam, siman, mauna, no? Maunagid ni akong gipangandoy, doktor, maunagid akong giampo, yes. Pangutana, kumusta kung imo nang sugton? Na align ba pod na ang iyong relasyon sa pulong sa Ginoo? Nangalagad ba siya sa Ginoo? Basin kailaran niya siya sa Ginoo, pero wa na'y relasyon sa Ginoo. Ingon ang balaang kasulatan, dili tanan magtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Dili porket igsoon, dili porket nga kaila siya ni Kristo, alagad na siya ni Kristo. Dili mo pasabot igsoon nga kaila siya sa tinuod nga Ginoo, na siya hingpit nga relasyon sa Ginoo. Makita na sa bunga sa binuhatan kung tinud-anay bagud siya nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Again, according to King Solomon in Proverbs 3:6, no? In all your ways, in all your decision, in all your plans, in all your dreams and ambition, acknowledge Him, and He will direct your paths, no? He will direct your paths, no? Tultuluan ta niya, giyahan ta niya sa sakto nga agianan. Saktong agianan, igsoon, tinuod nga agianan nga ihatod tas kalampusan. Asa man na makita, ari na sa balang kasulatan. So, as what I have said, igsoon, before making any decision, sa dili pa kamulihok, mubuhat igsoon, arli ka magmaha igsoon. Paklia sa ang Biblia, no? Paklia, ukba, basaha, tun-i ang balang kasulatan. Kung kanang imong maayo nga plano,
kung kanang imong himuon nga desisyon, makabasa ba ka diha? Nabay confirmation, no? Imo bang makitaan diha sa balaang kasulatan? Kay kung wala na nimo makit-i diha, it means kaning gawas ka sa pulong sa Ginoo. Minggawas ka sa kamatuoran. Minggawas ka sa saktong dalan. O posible nga ihatod ka ana sa kalaglagan. No? Kay dili man mo bless si Lord na, why pastor? Kay wa man na nalain sa kabubuton sa Ginoo. Mo na nga ako mong gi-encourage igsoon this tonight nga mohatag tag higayon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Taliwala sa inyong kabisi, spend time sa word ni Lord kay naadiha ang giya, no? Naadiha ang mga instruction ni Lord. Naadiha ang iyang mga balaod, naadiha ang iyang mga kuanigsoon, mga lamdag nato, no? Para makamatata sa kamatuoran. Para dili ta malipat ni Satanas, para di ta mailad sa yawa. Kay ang yawa nowadays igsoon sige panintal sa mga Kristohanon. Kinsa tong kabalo na sa kamatuoran, maunay birahon sa yawa. Maunay tintalon sa yawa igsoon. Maunay ilaron sa yawa. Maunay gihupu-hupuan sa yawa igsoon. Walay tugpa ang yawa. Tama kay na pirmi way tulog-tulog. Kay gusto siya nga ilaron ta ug ayaw itugot igsoon. Nga usa ka sa mailad. Amen. Para dili ta mailad, para dili ta ma-deceive. Para dili ta igsoon gitawag og malipat. Okay? Sa gwapo, gwapa, sa nindot nga opportunity. No? Para di ka malipat. Tagaig higayon ang pulong sa Ginoo. Ampo igsoon, I believe we have the Holy Spirit and the Holy Spirit will convict us. No? The Holy Spirit will teach us what to do. Amen? The Holy Spirit will lead us kung unsay right direction. Tudluan ta, giyahan ta, and of course, walay isulti, walay i-reveal ang Holy Spirit nga wala po ning confirm sa balaang kasulatan. Kaya sa'yo magtuotag, gipadaygan ko, hala, giingnan ako sa Holy Spirit, giingnan sa imong mata nga wa man na sa Biblia. Diba? Hala, gipadamgo ko, yes, tinuod. Dakong posibilidad ka si Lord makiistorya na to through dreams. It's biblical. Pwede makiistorya ang Ginoo pinagig damgo, apan, timan ini. Pwede po ang demonyo magpadamgo ninyo. Pwede po nagdamgo mo kay bunga sa inyo ang huna-huna. Okay, ako na ning gibalik-balik. Example, mauni. Nagdamgo ka nga siya imong masawa. Nagdamgo ka nga siya imong mabana. Okay? Nya mautong nangasawa ka kay nagdamgo man mong duha. Pareham mo nagdamgo. Apan ang dakong pangutana mauni. Sure ka ta nga kana nga damgo gikan sa Ginoo. Igsoon pwede ta magdamgo. Labi na nga nagunahuna ta, labi na kay crush nato daan. Labi na kay type nato na nagsigitag meditate sa ilang kagwapo, sa ilang kagwapa. Di na kalikayan magdamgo ka. O kana nga damgo digikan sa Ginoo, damgo-damgo ra na nimo. Pwede pud ang yawa magpadamgo igsoon. Amen. Mo na bantayanan igsoon, no? Na ay Holy Spirit mo konbiktar nato kung tinuod ba gini mao ba gini. Ikaw mismo kay bawta. And aside from that, para di ka mailad, isibo sad, no? Sa balaang kasulatan kay ang Holy Spirit wala na i-reveal, wala na i-igiya nimo, wala na ipadayag nimo nganing contradict, nganing sukwahi sa balaang kasulatan. Mao na niingon si Josue igsoon nga ayaw ibulag. Amen. Ang balaod sa Dios, ang pulong sa Ginoo, pamalandungi tun-i basaha adlaw ug gabi. Amen. Kung magisgot tag pamalandungi lahi na kanang meditate, di ba? Meditate to eat. Unsa ba to? Night and day ba to? No? Kanang pamalandong lahi na sa basahon. Ang basahon magbasa ra ka. Salmo 23:1 si Jehovah kung magbalantay walay makulang kanako. Ana ra, simple nga basa. Pero kanang meditate, kanang pagpamalandong imong palauman, no? Meditation, no? Uban sa lamdag sa Espiritu Santo, basahon nimo nya, magampo ka na adiha na i-rema diha, na i-revelation. Amen. And then atong sundon diha ta makabaton og kauswagan. Na diha ang right direction. Na diha ang saktong giya igsoon. Ingon si Solomon, in all your ways acknowledge Him. Acknowledge God in everything you do. In everything we do, atong i-acknowledge si Lord. Atong i-acknowledge yang word. Mao ba ni? Naaba ni sa Biblia nga ni, no? Unsa gani no makita ka ni, no? Ana no? Kay ngano man, once we acknowledge God, once we acknowledge His word,
Igsoon, in everything we do, in our every decision din. Unsay gingon diha? Dalhon ta, tultulan ta sa saktong agianan. Saktong agianan padulong sa kadaugan. Saktong agianan padulong sa kalampusan. Saktong agianan padulong sa kauswagan. Saktong agianan padulong sa hayag nato nga ugma. Nga mahanay ang atong pamilya, atong mga anak, atong mga apo tungod sa atong desisyon nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Acknowledge Him. Proverbs 3:6, in all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. No? Iyatang tultulan, iyatang giyahan sa saktong agianan igsoon. Nga dili ta ma-disappoint, nga dili ta ihatod sa kalaglagan. Amen. Nowadays, daghan kay mga tao, daghan kay mga Kristohanon igsoon nga na-depress. Why? Napalpak ang ilang plano. Napalpak ang ilang desisyon. Ngano man pastor, ngano man brad, tungod kay ila-ila ra wala nila gi-acknowledge si Lord. Pastor, nag-ampo man ko. Nag-ampo man ko pastor sa wala pa ko nin-decide. Sa wala pa ko ni-himo ani nga desisyon, nag-ampo man ko. Pero nganong sakit man kayo? Nag-ampo lagi ka ang pangutana, gitubag ba kas Ginoo? Nag-ampo ka ang pangutana, nisugot ba si Lord? Nag-ampo ka, aside from nag-ampo ka igsoon, nga nag-ampo ka, tanawa sa dambalaang kasulatan nga ang imong desisyon ning sibo bapod, no? Ang imong desisyon nabay alignment sa word ni Lord. Kay bisag kapila pa ka mo ampo diha kung ang imong desisyon ni supak ming contradict sa pulong sa Ginoo. Walay kapuslanan nimong pag-ampo igsoon, no? Ang importante, unsay gingon ni Solomon, in all your ways acknowledge Him. Acknowledge God, acknowledge His word. Kay diya sa iyang pulong, maunay magtultol nato sa saktong direksyon. Maunay magtultol nato sa saktong agianan. Maunay maghatod nato sa saktong dalan. Dalan paingon sa kauswagan. Dalan padulong sa pag-asenso. Dalan padulong igsuon sa hayag natong kaugmaon nga walay lain nga atong gipangandoy. Amen. Padulong sa promised land nato. Again, daghang na-depress karon. Yes, even mga Kristohanon, daghang nasakitan, na dismaya, napalaw, no? Nasayang ilang effort, dako na kay gasto. Dili po ta ka-blame sa Ginoo. Kaya ang desisyon nato, ato-ato raman. Wala man kini nisibo sa balaang kasulatan, no? So wala tay angay mahayon, kaya tuwa man ang desisyon. Pero igsoon, if ever there's anyone right now who are watching naigo ka ni kay nakahimo kag desisyon nga imo-imo raw nya na disappoint ka, igsoon pasagdi lang niagi na ng tanan. Karong taknaa, karong adlaw, pwede pa ka maghimo og saktong desisyon nganing sibo sa kabubuton sa Ginoo. Pwede pa ka mag-start again nga ubanon na nimo ang Ginoo. Nga dili kay imo-imo ra na, kung dili kabubuton na gyud sa Ginoo ang imong sundon. Kay sigurado nga ihatod ka ana sa hayag nga kaugmaon. Igsoon, buhi pa ka. Nasayop man ka sa imong desisyon yesterday. Nasayop man ka sa imong mga gihimo nga lakang. Igsoon, ang labay na to. Karon buhi pa ta. Buhi pa ta igsoon. Napay higayon. Napay chance. Napay laing opportunity to start it all over again. Kauban sa Ginoo. Unya ayaw na paghimo-himo. Kuhaan na to pagtulunan ang atong kapakyasan or atong sipyat from yesterday, no? I-apply na to ang lesson today, no? For the brighter tomorrow, for the bright future. Amen. No? Dili pa ulahi ang tanan, na mao ni napalpak yo, no? Sagdi lang inglabay na. Napay dakong chance nga imong matagamtaman ang kadaugan. Duol sa Ginoo, balik sa Ginoo, no? Pangayo og giya sa Ginoo. Acknowledge Him sa imong desisyon. Acknowledge His word, no? Lord, mao na ba ni ning sibo pakliyay mong Biblia? Kay mao nay maghatag nimo og giya sa hayag nimo nga ugma. Amen. Again, according to King Solomon, the wisest king in the Bible, in the book of Proverbs chapter 3 verse 6, in all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. Sa mga single diha, ihatod mo sa Ginoo sa
sa iyang giandam nga kapikas sa imong kinabuhi, no? As long as we acknowledge Him. Amen? Unaha siya, i-priority ang iyang tawag. Pareha na ako, igsuon. Akong giuna ang Ginoo, Lord, ikaw kung unahon, mauna, anong gihatod ko sa Ginoo sa kapikas sa akong kinabuhi. Ano, no? No, na right direction. Iwa ko nagmahay. Ako nabantayan, igsoon, once matunong ta sa saktong agianan, igsoon, tanan natong panginahanglan, iya pong tagbuon. Once matunong ta sa saktong dalan, nga gustong ipasubay sa kaytas-an, tungod kay ato man siyang gi-acknowledge, tungod kay nag-agad man ta niya, wa man ta nagbuot-buot sa atong desisyon, wa ta nagbuot-buot sa atong plano, atong pangandoy, atong gi-consider ang kabubuton sa Ginoo. Once matunong ta, again, igsoon, once matunong ta, once mainsakto ta sa agianan, sa dalan nga gusto niyang ipasubay kanato, sigurado nga ihatod ta sa hayag nga ugma. Sigurado nga matagamtaman nato ang promised land nga atong gipangandoy. Sigurado kung single mo diha, ihatod mo sa kapikas sa inyong kinabuhi nga maoy giandam gyud sa Ginoo para nimo. As what I have said, igsoon, lahi ra ba ni nindot igsoon kung ang kabubuton gyud sa Ginoo nga angay natong higugmaon, maoy atong maangkon nganuman kay mahimo ni siyang kaabag sa atong pagpangalagad ni God, dili babag, dili distraction, dili may hinungdan nga dili ni kaganahan mo simba, dili kaganahan mo dambong o prayer meeting tungod kay ang babag may imong napangasawa or nabana. But if we acknowledge Him, but if we acknowledge His word, then ihatod ta sa kaabag sa ministry, kaabag sa atong pagpangalagad sa Ginoo, sa saktong tao nga imong gipangandoy. Amen? Kasi natian na nako, no? Mao na nga, this evening, ako mong encourage to all of the viewers right now, before mo mohimog desisyon, before mo take action ba, no? Or let's say, mohimo og lakang pamalandungi daan. Unas tanan, mauba na ang kabubuton sa kaytas-an. Pastor, unsaon pagkaibaw na ko, pastor, nga kabubuton man na sa kaytas-an. Ukba ang balang kasulatan. Kay musibo gyud na diha. No? Maalayan gyud na diha. Kung inikukab nimo sa balang kasulatan, wa nimo makita diha then buot pasabutan na ninggawas na sa balang kasulatan. Minggawas na sa Biblia. Minggawas na sa kabubuton sa Ginoo. Minggawas na sa iyang plano. Og timan igsoon, once mo gawas gali na sa plano sa Ginoo, posible nga ihatod ka ana sa kalaglagan. Apan kung inig-ukab nimo sa balang kasulatan, na align sakto gini, no? Ihatod ka ana sa saktong dalan. Kay imo mang gi-acknowledge yung word, imong gi-acknowledge yung pulong, imong gi-acknowledge igsoon ang kaytas-an. So, natural ra na ihatod ka sa saktong agianan, padulong sa kalampusan, padulong sa ugma nga kinahayagan, padulong sa imong promised land. Unsa may promised land nimo? What I mean is, promised land is kanang pinakagitinguha nimo nga nindot kayo. Unsa man? Ihatod ka ana once you acknowledge Him, no? Atong i-acknowledge si Lord igsoon in everything we do. Before what I mean is, before we make any decision, before ta mohimog lakang nga ato lang yung i-finalize, no? See to it nga na-align na sa pulong sa Ginoo. See to it nga kabubuton gina sa Ginoo. See to it nga dili na imo-imo ra. Amen. Kay kung imo-imo ra na akong amigo, di jud ka magkadimao. Apan kung kana kabubuton sa kaytas-an, hanay kayo ang tanan. Kay ngano man, ihatod ta sa saktong agianan, padulong sa imong kalampusan, padulong sa imong kauswagan, padulong sa imong kalambuan, labaw sa tanan, padulong pagyud sa kinabuhing walay katapusan. Unsa yawi, pastor? Acknowledge Him. In all your ways, acknowledge Him. Acknowledge His word, and He will direct our paths. Amen? Mao ni ang mensahe sa Ginoo nining taknaas kagabion. Magampo ta. Labing gamhanan na mga Diyos, salamat Ginoo. Thank you for your goodness. Thank you so much for your word tonight. Thank you for your presence. Imo mingi pahinumduman, Lord, nga kinahanglan gyud i-acknowledge ka namo. Kinahanglan gyud ang among desisyon, ang among mga plano,
ang among pangandoy kanunay misibo sa imong pulong. Kanunay na align sa balaang kasulatan aron matunong mi sa saktong dalan, aron matunong mi sa saktong agianan nga gusto nga imong ipasubay namo kay maghatod namo sa kalampusan. Tabangi mi Ginoo kay dili mi gusto mailad. So I pray right now to all of the viewers, Lord God, nga makabaton gyud mi kauhaw sa imong mga pulong kanunay nga ganahan mi mo spend og time sa word nimo kay naa diha ang imong instruction, naa diha imong giya, naa diha Ginoo ang imuhang balaod nga angay namong sundon para dili mi mailad sa yawa Ginoo. Again, tabangi mi Ginoo kay gusto mi Lord dili ma-deceive. Gusto mi Lord nga amo jong makabot, among mabatunan Ginoo. Among maangkon ang imong giandam nga hayag nga ugma Ginoo. Among maangkon ang promised land. Og nasayod kami nga dili namo ni maangkon kung amo-amo rang plano among sundon. Kung mo desisyon mig amo-amo ra, dili kabubuton nimo. Right now I pray to all of the viewers who are watching this time kung naa may nagtan-aw karon Ginoo nga na siya gihimo nga desisyon Ginoo nga nagtuo siya eksakto pero wala day na-align sa imong plano. Lord, ako kang gihangyo nga mo intervene ka Ginoo sa iyang sitwasyon. Kung mahimo Ginoo bungkaga iyang plano Ginoo, aron ang imong plano matuman. Kay ang imong plano pinakamaayo gina. Usay dili lang namo masabtan pero pinakamaayo na. Kay ikaw nga Dios perpekto. Di ka masayop Ginoo. Again Lord God, kung naay nagtan-aw karon Ginoo nga naghimo siya desisyon nga wa na align sa imong plano, bungkaga Ginoo, tabangi siya. Aron ang imong plano may matuman. Kay naa ang diha sa imong plano, naa diha Ginoo ang kadaugan, naa diha ang hayag nga ugma. Dili pa mi malayo nimo Ginoo. Matagbo pa nimo ang among panginhanglan kay nagsubay man mi sa imong kabubuton. Mao ginamong pangandoy Lord nga dili mi motipas sa imong plano Ginoo. Tao lamang mi. Sometimes mailad mi, madala mi sa among emotion, madala mi sa among pananaw. Apan ikaw nga Dios, nakita ka sa unahan, nakakita ka sa outcome sa among desisyon. So Lord, again, if ever there's anyone right now who are watching this time, nga naa siya plano, naa siya desisyon nga nindot, maayo kaayo, apan wa na align sa imong gusto, kung mahimo Ginoo, tabangi, bungkaga, mo intervene ka Lord God, og tuguting ang imong plano matuman. Kay ang imong plano perpekto, ug ang imong plano may maghatod namo sa hayag nga kaugmaon. Thank you Lord. I pray nga kaning imong pulong may hinungdan Lord God nga dili mi magpataka-taka Ginoo og desisyon. Kung dili siguraduho namo nga ning sibo ba ni sa imong pulong, ni sibo ba ni sa imong kabubuton Ginoo. Kay you knows what's best for us Lord God in the future, kabalo ka Ginoo. So Lord, gusto mi nga ang imong kabubuton matuman, dili ang among plano matuman. Kay ang imong kabubuton, imong plano pinaka-the best gina para kanamo. Ang among makita man good Lord ang sinugdanan lamang, apan ang unahan ikaw ang nakahibalo. So again, kung naay nagtan-aw karon nga ning tipas na diay sa imong plano, ni gawas na diay sa balaang kasulatan Ginoo, tabangi Ginoo. Tabangi i-redirect Lord God nga matunong siya sa saktong agianan nga gusto nimong ipasubay kanila kay mauna nga agianan nga maghatod kanila sa hayag nga ugma. Salamat Lord, panalangini ang tanang viewers karon. Unsa man ang ilang mga gikinahanglan, i-provide Ginoo. Unsa man ang ilang gusto karon sa ilang sitwasyon karon, unsa may ilang kabugat, ilang problema, solusyon ni solbara Ginoo. Ipalihok ka ang imong milagrosong kamot karon Ginoo sa ilang sitwasyon in Jesus name. You're the same yesterday, today, and forever, Lord God, according to your word. So, kung nakahimo ka pagbanhaw ni Lazaro, 4 days na sa lubnganan, milagro kayo to Ginoo. Kaya sa nimo milagruhan ang among sitwasyon karon. Wa ka mausab. In Jesus name. So, Lord God, right now I pray sa tanang mga viewers karon, unsa man ang ilahang pinakagustong may tabo sa ilang kinabuhi. Sa ilang sitwasyon karon Ginoo, mamuhat ka, mulihok ka Ginoo. Magmilagro ka in Jesus name. So Lord, this time we claim the victory. Among giangkon ang kadaugan, panalangin, grasya kay bulungang butang nga gikan kanimo. Amon ning giangkon uban sa dakong pagtuo. Himoa lamang kaming angayan, takos, kapiyalan, kasaligan. Kay nasayod kami nga dili sad minimo bubuan kung dili pa mi kapiyalan. So again Lord God, I pray, himo aming kapiyalan Ginoo. Mao kini among pagampo amahan, amo kining gipangayo
Among gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong agalon, bugtong personal ug manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, mabungahong kagabion. That's all for tonight, mga igsoon. So this time, igsoon, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. He alone deserve the glory. Walay relihiyon maisa, bugtong si Jesus lamang. And again, igsoon, sa wala makabalo nga nanay tayo YouTube channel, I want to encourage everyone to subscribe. Libre ra na siya, no? Ang link, igsoon, na makita ninyo ani nga caption. Mas dali ninyo makita akong live kay akong i-upload tanan dito niya. Masunod ninyo bitaw, no? Kay mao man ni request sa kadaghanan nga dali ra ma-save, no? Dali ra ma-download, no? So again, ang caption, ang link sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon, makita ninyo ani nga caption sa live na to. So again, that's all for tonight. Igsoon, see you again next time. See you again tomorrow. Makalugar ko, mag-live yapunta ninyo. Ako nag-ampo nga sa atong pagpangatulog, ang grasya, ang gahom sa Ginoo, ang iyang mga manulunda, ang iyang proteksyon, magauban ka nato. Iyang presensya, aron safety ta igsoon. Amen? So, sa uban nga nasa lain-laing nasod, kanasuran, adlawan sa inyo hada, di ba? Udto, hapon, I pray nga tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. In Jesus' name. No? So, again, akong ikabilin, ampo, amping, abante, lahutay, gihapon, bisag tungason. Ang pagpangalagad sa Ginoo daghag challenge. Ang pagpangalagad sa Ginoo daghag pagsulay. Apan, makalahutay, relagita, uban siyang grasya. Lahutay ta! No? There's no turning back. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, ang mulahutay, maulamang ang maluwas. Amen. So, thank you kayo, no? Mga subscribers, mga viewers, salamat kayo, no? Followers. Ako rin mong gi-encourage to invite your friends to follow our page para daghang ma-bless gyud. Ho kalami sa prayers nimo, Pastor Dalaygo ng Diyos. Himaya sa Ginoo, brother. God bless you more and more, brother Bio Ilitran from Davao. Sister Michelle, thank you so much. God bless. So, tanan nga mga nakakita, viewers tonight, thank you so much. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. So, that's all again. Good night, everyone. To God be all the glory.